Ubay-ubay nga mga patigayon nga iya sa mga langyaw ang padayon nga nag-operate sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga walay business permit. Kagabi gipasirad-an na ang usa ka Chinese restaurant nga nahimutang sa barangay Maribago. Sa nakalabayng mga buwan, gipasirad-an ang usa ka dive shop nga iya sa usa ka Korean national nga taod-taod nang nag-operate nga walay business permit. Ubay-ubay mga assorted firearms ug mga eksplosibo gipresentar sa City Mobile Force Company sa CCPO. Kini ang mga loose firearms nga gipangtahan sa mga gun owners ngadto sa kapulisan. Kabahin kini sa hugot nga kampanya makasakmit og 500 ka mga armas kada 6 ka buwan. Mga bag-ong sakyanan nga magamit sa Mandaue City sa mga emerhensiya formal nang gisubhan. Apil sa giblesingan ang bag-ong ambulansya, fire truck ug rescue vehicle sa dakbayan. Matod sa city officials, dugang mga sakyanan pa ang gikatakda ang itugyan sa lain-laing departamento lakip na sa kapulisan.